Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 16, giuluhan og ang tambag sa pangasawunon o pamanhunon. Ang atong teksto makita sa Genesis 2:24. Tungod niini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan o sa iyang inahan ug muipon siya sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod. Mga kapaglaom, gikan sa sulat ni Ellen White ngadto sa iyang anak nga si Edson ug ang iyang asawa human sa ilang kaminyoon mao kini. Kamo mga anak, mitugyan sa inyong mga kasing-kasing sa usag-usa sa hiniusang paghatag ninyo sa bug-os sa walay pagduha-duha ngadto sa Dios. Sa inyong kaminyoon, inyong tinghaon sa pagbayaw sa usag-usa. Ayaw kamo magpagpaubos sa ordinaryo. Walay pulos nga mga pulong o binuhatan. Inyong ipakita ang taas ug makabayang nga mga prinsipyo sa inyong balaang pagtuo sa inyong adlaw-adlaw nga pakig-istoryahay ug sa inyong pinaka-pribado sa inyong mga paglakaw sa kinabuhi. Ayaw bisan usa kaninyo bisan pa sa unang panahon tuguti ang pagsiaw-siaw o kinumidya nga panaway sa usag-usa. Kining mga butang peligroso, ang samad mahimong matago, apan ang samad nga nagapabilin ug ang kalinaw nga sakripisyo ug ang kalipay na miligro. Anak ko, imong bantayan ang imong kaugalingon ug sa bisan unsa nga kahimtang ipakita bisan jutay nga pagkairita ug pagpakita sa pagkadiktador ug garbuso nga espiritu. Maayo nga imong bantayan ang imong mga pulong sa wala pa nimo kinilitokon. Mas maayo kini kaysa imong bawion o pagwagtang sa iyang impresyon pagkahuman. Sa kanunay, pagsulti sa kalulot ug ayaw pagsulti nga ang imong tingog isipon sa uban nga masuk-anon. Hinaya ang tunos sa imong tingog. Himua nga ang gugma, kalumo ug kaaghop maoy ipadayag sa imong panagway ug tingog. Himua nga buhat sa pagdan-ag sa silaw sa adlaw ug dili pasagdi nga aduna kini panganon. Ang imong asawa mahimo nga tanan alang sa imong ginhandom kung ikaw lamang magbantay ug maghatag kaniya sa hinungdan nga siya makabati og kasubo ug kasamok ug magaduda sa pagkamatinud-anon sa imong gugma. Kamo lang mismo ang makahimo sa inyong kalipay ug makawala niini. Himuon ninyo nga sa pagpangita sa pagpahiuyon sa inyong kinabuhi ngadto sa pulong sa Dios, matuod, halangdon, binayaw ug hapsay ang dalan alang sa matag usa kanimo. Managpasakop sa usag-usa. Inyong isumiter usahay ang inyong hukom. Ayaw padayuna bisan pa ang inyong dalan daw husto alang kanimo. Kinahanglan nga mapahimauyon kamo, magbantay sa tentasyon, maluluyon, mapailubon, mabination, ug malungo sa kasing-kasing, matinahuron, malipayon, ug madinasigong mga pulong. Hinaot nga ang pinakamaayo nga panalangin sa langit maanaa kaninyong duha. Akong mga anak, mao kini ang pag-ampo sa inyong inahan. Kapaglaom, sa dihang ikasal ang anak ni Ellen White, iyang gimaymayan sila kung unsaon nga ang ilang kaminyoon magmalipayon. Una sa tanan, ang kaminyoon kinahanglan nga magtiayon adunay panagiusa ug ang mga kasing-kasing ihatag og bug-os sa ilang pares. Walay mga pulong nga binuhatan nga makapahiubos sa usag-usa. Magistoryahay sa pribado ug bantayan sa dili pagpakaulaw sa usag-usa pinaagi sa mga pasiaw nga pagbiay-biay sa usag-usa. Dili sila maghatag og kahigayunan nga ilang dudahan at ang matuod kung matuod ba ang ilang gugma sa usag-usa. Kinahanglan ang matag-usa mapainubsanon, mapahiuyonon, malumo, malipayon, mabination ug magasulti lamang sa mga pulong nga pagpadasig ug labi sa tanan ang Dios anaa sa ilang taliwala. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga Aman sa langit. Hinaot Ginoo nga tabangan mo ang mga minyo nga ilang pabarugan pag-ayo ang ilang kaminyoon ug ila kining palambuon pinaagi sa gugma ug pagsabot sa usag-usa. Panalangin ni Ginoo ang mga kaminyoon nga nagapaningkamot nga mahimo nga ang ilang pagpuyo dinhi sa yuta mahimong simbolo sa kaminyoon nga imong ginahandom alang kanimo sa ngalan ni Hesus.
Amen.